RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Linda, 28 anyos, may usa ka anak, taga Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga wa tuguti nga makada sa apelyido sa iyang amahan. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Mo trabaho ka? O ma, para makatabang-tabang ko nimo sa gastuhon dinis bay. Ug asa man kuno'y plano nimo mo trabaho, nga grade 6 raman in town ka kutob. Ay, bisag asa gud ma. Bisag unsang trabaho akong sudlan, basta makakwarta lang ko. Oh, ikaw ang gusto nga ma-apply din sa bar. Oh, Guwapa ka. O ninutong lawas. Unya, makasugod ka dayon. oh, kay nakinahanglan kay kog trabaho. Oh, sige. Karong gabi, sugod dayon ka, ha? Pero di ko gusto nga may attitude, ha? Yaman ta, arumang warta, tuwanon natin kung sa'y gusto sa customer. Okay? O, tawagan lang kong mamita. Salamat kaayo, mamita. Ganahan ko ni mo, Linda. Makalingaw ka. Dili ka pareha sa uban. Ang mga kauban ni mo dinhi nga. Klaro kay nga pangwarta ray tuyo. Gusto masagod na ako nga malingaw po ang akong customer, sir. Siyempre, ako mo igipili ni mga i-table o obligasyon na ako nga lingawon ti ka. I like you. Pero nakasulti ka na ako kanina nga daga ka pa. Unsa ka kung minyo ata ka? Masugot ka? Seryoso ka, sir? Yes. O gusto lang ko nga huwag na nagkatrabaho din eh. O daghan pa ko mga maayong plano na mo.
Sama sa unsa man? Magdipon ko numidayon, ma, kumuundang nako sa akong trabaho. Og siya na mo, bahala na ako. Anay, kay bahala, Linda, oy. Legal age ka naman pod. Yan sa may desisyon ni mo. Mudawat ko sa iyang offer, ma. Linda, nakoy out of town ha. Mawa kog mga 3 ka buwan. Kanya magbili ra kog kwarta nimo. Ah, okay. Sige, Ariel. Pero sa dili pa. Pabaw ni ko para dili ko mingaw nimo. Ariel. Ariel. Ginoo ko. Nagsuka ko. Ayaw ko ginangamap, Diyos ko. Kinala magpiti ko para pagsiguro. Wa para pa may makasali, Ariel. Mahadlok ko. Tingali ko si reaksyon niya. Oh, positive ang resulta sa akong pagpiti. Ako gikay aman anak. Unsa? Gidudahan ko ni Ariel nga dili siya mo'y amahan sa akong gimabdos. Kay lagi, basin ko noog na ako'y kakita-kita o nagpagamit pa ko og laing lalaki. Ngawa siya, tungod kay may out of town siya. Pero ako mismo nahibaw gid ko sa akong kaugalingon, ngawa ko magbinuang niya. Pero bisag napuno na siya sa pagduda, nagpaubos lang gid ko hangtod nga nanganak ko. Og namasin nga mubukal niya dugo inigkakita niya sa kaugalingon niyang anak. Og sa akong pagpanganak, CS ko. Nisugot siya nga mo'y mubayad sa ospital. Og mag-istorya na ko nung may abot sa bahay. Onya. Saan sa may taon ka, Ariel? Uy, wa man lang nimo kugusa ang bata. Kanihara man ang nagilak. Nagisa may ganang mong kugos, anak. Ibig ko sa una kong tanaw sa bata. Hindi magila ako, anak. Liwat pa man anak ko karon good. Pero magkadugay, maunsa baya ang naong sa bata. Aw, tanaw na to. Mugawas, maging tinuod ka na ba? Una pa kumutuo nga anak ko na kung liwat din ako. Anya, ang birth certificate in town sa bata. Papala ko iparehistro. Yan ako siya iparehistro kung mapamatud-an ako nga ako siyang anak. Pero nga, pwede siya nga makadasa kong apelido. Ariel. Hapit na mag-usa ka tuig ng bata. Wa paghapon ko'y nakita nga timailhan nga liwat na ko. Ariel, ngano dili manggid ka mutuo nga anak ni Nemo? Mutuo ko nimo para magbuhi kog bata nga dili akong anak. Oh, mayo hagod. May lagi. Wa ti ka pakasli, Linda. Bigaon kang dako. Ariel. Linda, kapoy na kong pinaabot. Magbuwag na ta na. Ha?
Unya nga tong anak Ariel. Wa mo ko inabot, ana. Di ba na nako? Matawag ka anak nako? Oh. Di ba? Di ba lingon ko, nga dili kumuang ko ni anak kung dili nako mapamatudan, nga ako giamahan anak? Ariel. Kini mo'y timan eh. Ayaw lagi patuga og gugod nako. Kay wa mo'y mahimo ni anak. Wa mo'y makuha nako. Di man ta kasado. Maong dili mahimo nga imong ipada ang akong apelyido sa bata. Ug dili na ko gusto nga mukunta ka pa nako ug maghiskot ka pa sa bata. Labi na kung wa gyapon kay ikapamatuod nga ako siyang anak. Unsa? Bisag unsay akong buhaton, dili gyud nako mapugos si Ariel nga motuo nga siya amahan sa akong anak. Og dili siya gusto nga ako pa siyang samukon, ilabi na nga wa ko'y ikapamatuod niya nga iya gyud kong anak. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Dili ni kasado ni Ariel, og dili siya motuo nga siya mo'y amahan sa akong anak. Makapugos ba ko niya nga muhatag siya og suporta nako? Ilabi na nga wa ko'y trabaho, kaya mo kong gipaundang sa diyan sugot ko nga makitipon niya. Ikaduhang pangutana. Nangutana ko sa akong mama kung unsay paagi para mapamatuod nako kang Ariel nga siya gyud maoy amahan. DNA ko no, maoy gikinahanglan. Pero diri sa ato sa Pilipinas, mahal man kuno kaayo na. Gawas ana, wa bay laing paagi nga ma-afford ra pud namong mga pobre. Ikatulong pangutana. Wa iparehistro ni Ariel ang bata kay lagi unya na kun mapamatud-an nga iya gyud kining anak. Mao na kahuna-huna ko karon nga ako na lang ning iparehistro. Pwede ba na akong ipada ang apelyido ni Ariel sa bata bisag dili ni kasado? O wa ni niya ilha nga iyang anak? Matawag ba o kanang ilang giingon nga illegitimate ang bata? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung pananglit, barugan gyud nako nga si Ariel mo ay amahan sa bata. Doon na ba ko'y pwede nga ikaso niya? Gusto man gud nako nga manubag siya sa iyang obligasyon. May mga abogado bata sa gobyerno nga pwede makatabang namo nga barato ra ang bayad? Pila man sad kaha? Unsa man say mga pamaagi para ma-fight nako ang katungod sa akong anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Linda. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw akong tingog ang mohatag ninyo og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Mga pangutana kabayin sa inyong mga karelasyon, sa inyong yuta, balay, titulo, mga dokumento, willing kay ta dinhayeng mo tubag sa inyong mga pangutana ang mga gibyaan na subo na sawi na busted na ghost na cancel unsa pa nang mga gipangtawag na itong mga termino din ha na call offan maora gyud ni ato ang kanang dangpanan so willing gyud kaayo mi we will be very happy nga nami matabangan no nga letter sender no pinaagi sa ato ang programa nga through the years dugay nagyud kaayo nga nagsigi og air sa kahanginan no undisputed gyud ning ato ang programa buyag tungod pud ninyo mga sukinting paminaw ato ang avid fans, ato ang avid supporter, ang mga waysipyat nga maminaw sa ato ang programa matag adlaw Monday to Saturday, Luzon, Visayas, Mindanao ug karon mapaminaw sa YouTube ug sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Ug kinsa man ganitong gusto nga mopadala sila ang mga suwat suliran, mahimo ninyong ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Thank you kayo sa mga nag-like ug nag-follow sa kini ang akong suliran official writers page ug sa mga mo-like ug mo-follow pa Elaine Tantengco Bathan sa Facebook paliho guys. Letter sender karong adlaw si Linda from Cebu City. Punto legal 28 years old. Cebu City Mayor Nestor Archival. Salamat kayo sa tanan nga mga trabahante sa City Hall, mga frontliners, mga operators na to, responders, rescuers sa Cebu City. Dili sayon, dili lalim ang inyong gibuhat sa pag-rescue, pagbuhat ng mga relief efforts para ma-clear, malimpyo, ma-evacuate, no, ma-relocate ang mga biktima ni adtong ni aging bagyo. Mabuhi mong tanan.
Punto legal ang ato ang pagahisgutan nga naamang gud ni siya'y anak pero wa man nagdala sa iyahang sa apelido sa amahan, no? So, sa record of birth ni, kaya di man sila kasado. Katong ang papa, ang pangan si Ariel. So, unang pangutana, dili man sila kasado, di po siya muto nga siya amahan sa anak, makapagos ba ko niya nga maghatag og suporta nako. Hilabi na nga wala ko'y trabaho, kay iya kong gipaundang sa dihang ni sugot ko nga makig-ipon niya. Wala mo nag-ipon, nga no, maghapon kay trabaho. Mangita na po tingali kag trabaho, day, no? Kay empowered woman man ta dapat linda. So, kaya na tong way lucky. Pabuhi ta. May batasan, di ba tayo? Ako alang ani nga dapat naasag ka, no? You should be self-sufficient and self-sustaining also. Pero of course, kung tinuod yun nga siya gyud po'y amahan, ato sa gyud siyang panubagon. No? Nga dapat manubag siya sa iyahang obligasyon ngadto sa bata. Now, ug di man gani siya magdaas apelido, okay ra na siya kay total illegitimate man, by law, ang apelido man gyud nimo ang dadon sa bata. Pero kung i-acknowledge siya, mauna parehas ni tabo ni Manny Pacquiao, no? Murang bakosa pa to karon pagka dako na niya, mga 20 kapi na siya, murang gisugta na, gipada na siyang Manny Pacquiao, siyang apelido. So, kani, di na nato po siya mapugos. Pero, ang kanang paghatag og suporta, that can be proven, not necessarily kay sa apelido sa usaka bata nga pareha sa iyahang amahan. We just need to prove it though, no? Nga, kay kaya man ta na ibasihan, nga mga imantag suporta kay imong anak. So, natay laing paagi, mangitatag laing paagi, kung saan nato pagprobar, dili lang sa birth certificate. Kung naay mga text messages din nabaroy picture or baptismal certificate, wag yun aw magpwede man ta mo file for paternity test, no? Para sa bata. Ikaduhang pangutana, nangutana ko sa akong mama kung unsay paagi para mapamatuod na ko ni Ariel nga siya maoy amahan. DNA kunoy mo'y gikinahanglan, pero dili sa ato sa Pilipinas mahal ka ay diri sa ato sa Pilipinas mahal kaayo na. Gawas ana wala bay laing paagi nga ma-afford ra pod namong mga pobre. DNA good is the best, no? Okay, that is the most convincing. Nakoy na remember, katong kauban pa nako si Dr. Randolph Libres diris programa, ni mention siya blood typing, kay ingon siya nga, kung pananglitan, kung barato naman ang blood type, kung magpa-blood type taon niya, pareha mo blood type, sure yun na, dakog chance nga kamo. Pero kung negative yun, di mo parehag blood type, no? Dili good mo kanang posible nga ikaw ang anak. Pero di sad siya conclusive. DNA good po na. So, hinaot untag. Na ka na mag-conversation. Sa una pa, may tag. Nakuan lang na save baro na or unsa ba. Then, usay po, kung pwede po na to itandi po ang picture ug ang naong aning bata o pareha good sila naong ba carbon copy. Parehang Eman Pacquiao. Hindi na po din na nato ikalimod, no? Nga muka mo gyoy, ikaw gyoy amahan, ana, no? So, i-try lang yun na to. But there are other ways, no? Ikaduhang pangutana. Nangutana ko sa ako ang, ikatulong pangutana. Wala iparehistro ni Ariel ang bata kay lagi unya na kung mapamatud-an nga iya gyud ning anak ngano di ay mingon man kag di ba niya anak nga tabang man kaghimo ana kamo may gakuyog kamo ra man duha ko maker man mo, no? Di lang gyud siya ganahan pud siguro siyang responsibilidad baga kag naong Ariel maong nakahuna-huna kuno siya karon nga siya na lang maoy mo parehistro. Pwede ba kuno niyang ipada ang apelido sa ni Ariel sa bata bisag di mi kasado ug wa man siya giila sa iyang anak, matawag bang illegitimate ang bata? Okay, yes, the child is illegitimate, period. Ngano man kay ang bata nga gipanganak gawas sa kaminyoon, meaning to say ang ginikanan wa na minyo unya na anak ka, illegitimate child ka. Unsay balaod na to ani, ang kustodiya na as mama, ang apelido, ang dalhon, ang apelido sa mama. Unsa may higayon nga pwede dalhon ang apelido sa papa, kanang i-acknowledge sa papa ang bata. Muna akong giingon, parehas kang Eman Pacquiao, pila ka tuig nga bakusa ang ida ni Eman nga apelido, kay wa mo pirma og mo acknowledge si Manny Pacquiao niya. Kaya di man na nato mapamugos. So, maski pagbutangag nga ni mo, kung di siya mo pirmaan ng portion gani sa likod sa birth certificate, kanang acknowledgement of illegitimate child, dili gyud na makada sa apelido ang bata sa papa. No, sad to say. So, that is the only way. Di na to na siya pwedeng pugos dihang dapita, ha? Ikaupat ug katapusan nga pangutana. Kung pwede kayo mo parehistro by the way, ha? Pero ang apelido, imong apelido, di kada. Okay? Sa apelido sa papa.
Kay di man mo pirma og di mo pirma sa likod wala gyud. Ikaupat og katapusang pangutana kung pananglit barugan gyud nako nga si Ariel maoy amahan. Dapat lang kay kung siya gipapa barugi na. May pwede ba kung ikaso niya? Gusto manggod nako nga manubag siya sa akong iyang obligasyon alangan. Kuwa sa may batasan Ariel uy makalagot lagi ka. May mga abogado ba sa gobyerno nga pwedeng makatabang namo nga barato ra og bayad ug pila man sad kahaon sa man sad ang pamaagi para ma-fight nako ang katungod sa akong anak. Okay. Una, kung wa kay trabaho, pwede ka mo kuha certificate of indigency niya adto sa public attorney's office para matabangan ka. Or, moadto taaning sa Capitol, siguro na ilang opisina, basta i-search kuno day, Legal Alternatives for Women or Law Inc. Kay para makatabang pud sila man kanang ilang advokasya mga katungod mas mga kababainhan. Matabangan ka na sila yung mga abogado, libre na for PAW ug Law Inc. ang mga serbisyo. So, pwede nga mag-guidean ka unsaon nga mapaangkon nato siya. Kay that is the first step, manggod, nga mapaangkon nato siya nga siya'y papa. No? Kay para naatay basihan para pagpangayo ug support sa bata. Okay, pwede nato suwatan ug unsa ba basta kibaw ng abogado ana. Importante you will have legal representation ug ayaw sugot nga magpahayahay ra siya unya mulimod siya sa iyang obligasyon nga kamo man in taon duha naghimo ana nganong magduda man in taon siya. No, kabaw gid siya uy. Di lang gid siya ganan sa responsibilidad. Na may mabang taong way puangod, may lagpalami niya kahuman og nanay obligasyon lingiw na ayaw gud mo ana guys. No, ug di man gani mo magkadayon sa mama o may naamoy bata, ang bata mo'y ating manak, kay wa man isa ang bata, no? Salbara ninyo na din ha. Kagaba ba na ha, watch out mo, sige mo. Mga suking tigpaminaw, hinaut untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinigapon sa tuwang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.